Susan bay. Ba ako ngagtong sa unahan. Duta dito sa kawalag ni Kiray ay. Dako kayo bay. Nakay palupad-luparon. Yeah, boy. Naraman di siya Susan dia. Wala pa na siya kaon ba? Udto na. Tagon, di mo tubag. Lita siya. Ate Susan, kaon na ba? Lita baya ka. Ate Susan, pag-eskwela na. Sagira man kagdula-dula dia. Hoy, Adrian, wala naman ako kaon pa. Ginabuntag raman mo nagkaon. Sa'yo pa bakod kami eskwela ba, oh? O pa nga na ipagsilang sa adlaw. Yung imo na kong pa-eskwelahon. Mao na, tapulan kay ka. Mangutok ko na salad. Manguna-una, tabanog. Sige, sige. Dagaran na yung istorya din na, oy. May eskwelahan na lagi ko. Muta, oy. Pin, ako sa nibay lang akong tabanog. Kasabi ako ng teacher, ani bay. Pero sa katabanog ha. Nagtuguro si Drian ba? Ngumiskwela ako karon. Dili, oy. Manguwar ako og butong. Pi, manguwar ako butong bay. Kay uhaw na kayo ko. Dili ba si Kuya Drian makaandi kay layo naman ni sa amo ha. Gaya makuha, oy. Maapsan ko ron nila ba? Dada, sayuhan yun ako na eskwela rong adlaw, oy. Kay permino pa man yung adlaw ron. Unya, time sa. Hala, kinsa man na. Nagkauyog man na ang lubi. Duulo na ko, bi. Kinsa nang nanguha og lubi? Juka makuha, ah. Ya! Woo! Ha? Tiray, ano naman po ka, Dria? Wa man gani ka ni eskwela, nanguha ra man gani kag lubi. Di ra ba na inyo, ha? Ay, mapunta kiray. Inuhaw man ko. Magbuot-buot mo ka, no? Kahit di kag ulo, ha? Be, sumbong. Ako pa ni mo, kiray. Mula ka na lang ka. Magalabot pa ka sa kong kinabuhi, no? Sa kung saon, diba? Kontrabida kay ka sa kulay. Kontrabida, bitaw. Pero gisumbong kasi mong kuya. Sige, sumbong lang. Wala man sa kuya sa balay ba? Kari trabaho man to. Wala di ay, ha? Isumbong, be. Unta, eskwela ko mangod, oy. Magdungon kang pagkamanghod. Kuya Adrian. Kiray! Kabalo ka, imong manghod si Susan. Wa ni sulod sa eskwelahan kay nangawat rag lubi. Ha? Nanguha po tayo lubi. Oh, naadid to. Tara, sabayan ta ka. Tara daw. Sabihin ko. Samang diraso. Tuara, oh. Ha, Susan! Kuya Adrian. Nangatik ra ka. Nanguha di kag lubi. Bantay ka ron. Ayaw kuya ba? Ayaw kuya, di na ako musama. Dili di ka eskwela ha. Bantay ka. Ayaw ka Adrian ba? Ayaw ba? Ha? Bantu ko ka eskwela ha. Kikasaban sayang kuya Adrian. Kaya di man mo sulod sa eskwelahan.